sa daghang kay reklamo sa mga inahan, sa mga senior citizen, mahindi sa simple nga sobra kayo ka istrikta ining among usa ka midwife ini si Miss Iba Torres. Gani sobra na sa napuno ka mga reklamo abot ini sa barangay. Kutong plus doon na pag yung nakakita ang mga vitamins sa mga bata, mga expire. Vitamins? Wala mga panghatag. Ato siyang gipatawag sa session sa Barangay Council. Nakita na to na ang tanan na yung gipangimo, inungo lang siya na-expire kay tungod kay daghan kayo ang mga vitamins na abot sa among health sector. Pero Kapitan, ang mga na-expire na nga mga tambal, sa uban po nga gusto lugar makabenepisyo sa mga tambal, tagaan mo po sila or nagreklamo po sila kay kulang wala nahatag sa ila? Basta yung mga inahan, nagreklamo nga ano mga expire kasi sila ganyan wala matagay. Atong sa gipatawag sa Barangay Council session, matahuyan kayo ang mga tubag. Sa midwife. Mutong yapot ang punto na dili na nako ipa-report ang atong mga DHW diha sa health center. Abot ang panahon na pili mga CPP. Mikuyog naman sa kausa ni Iba Torres. Para midwife? Parang midwife na to. Kantor na kapag daw-daubo na lang nila kini mga barangay pig. Mutong yabot ang problema, yabot dito kang Doktora Neri sa ato head sa City Health Department. So nakasabot kami na iyan na lang kuhaon si Iba Torres. Langkaton siyang posisyon. I-transfer. Sugot man gani ito nga, why ipuli? Kaya naman tayo mga midwife sa nauban. Karon kay abot naman lang ang punto na wala gyapon niya idisi hatod karon. Inya wala na nako irinyo katong mga CPP niya. Mga hari-harion diya sa health center. Wala nimo grinyo. Wala na ko irinyo. Tug karon ga-duty lang gyapon diya sa health center. Wala yung mga appointment. So, pasabot nag-duty, bisag dili na unta pwede. Di na pwede. Wala na yung appointment. Kaya man sila ng mga CTP. Di ato mo sa City Health mag-duty, dili sa kung barangay. Sa City Health wala po sila gi-appoint dito. Wala sa sila appointment. Kaya karon ang mga BHW nga barangay pig, mga yung tambal lugar diha sa midwife, may naman maning uban dayon nga dito mo kang kapitan pa kayong tambal. Na-insulto ko kayo, masabi ko nga, ano ko, kung dili ni tangtangon si Mrs. Torres Dinis barangay niya, ipadla ko na lang ng anong barangay health center. Anong itulorit man nila, nahibalo man unta. Inya, nagsabot na kami. Doktora niya nga, iyang kilisan. Kantog karon, wala yapon, nagdala ang problema. So, Mrs. Barba, nag-order si Mayor na dili matantang si Torres diya sa Barangay Health Center sa Lumbia. Munang sakit ba kayo ba nga nagpabilin antod arugante kayo nga babae dinhi sa mong barangay gani daghan mo mga bisita nga nanga-assign dinhi labi lagi katong contact tracer nagikan sa DILG. Halos sila tanan nagreklamo nga sobra kay strikta niya mong midwife. Dili man ang maminaw si Doktora Neri. Kay mura mag iyang paboran o iyang gitulorit ang mga binuang nga binuhatan dinhi sa among barangay. Sugot man ko nga iyang tangtangon, way po ni. Sa pagpabilin diya nga nagka-lahi na hinuuning, nag-abusar na hinuuning mga BHW nga si Tipid kay galabanan sila ni Doktora Neri. Ako desisyon, dili nito ipadla ko na lang ng Barangay Health Center di Sulia. So karong adlaw gigatakda kapitan? Magtagbo ko no mi. Pero og dili nila gid mareserba, sila ta. Kay taga naman ang tao nga gusto nga. Kuan lang ta diya, pikit na lang ta diya, di pasudlo na sila diya sa health center. Kung masirad-an karong adlaw kapitan, padayon pa magyapon ang serbisyo ni ana? Wala sa. Kani
kining atong mga senior citizen. Kanang nangamimbro diha sa mga libre nga maintenance. Pero kay official na ngayo, kay membro siya, wala ikahatag. Dagan. Pero kanang bata niya sa health center, doon ay tambal ihatag. So doon ay pabor-pabor. Oh. Favoritism. Kana bitong makapangayo kang tambal dito sa lain tao, dili empleyado sa barangay health center. Makapangayo ka. Sa ila, dili ka matagaan. Parang sobra na ba nga binuang? Dili nang isang, ambot kung sa bungat. Oo. Una nga, bumoto ka. Ano di mabinigyan kay isa na pwede man ni siyang ibalik, bisin wala ibalik. Huwag ituloy. Huwag ituloy. Kaya man ninalo. Hindi sa barangay. Una nga, salamat na kamo na ibalo, nagpakabana mo, makasulti mi sa kahanginan, bahin sa among problema. Oo. Ang ilang itulod, si Mayor. Order daw ni Mayor, nga dili matangtang. Di Ako matangtang. di kumutuwa na.